Dili pwedeng dili nimo i-priority ang imong pagkatinawag. Dili pwedeng dili nimo i-priority ang imong pagkatinawag. And that's why adunay pag-compromise tungod kay ang pastor mas iyang gipalabi ang trabaho sekular. Unya mapastor lang siya pag Domingo na. Unya karon inurish ko nimo ang mga malnurish tugong pakanon sa pulong sa Dios unsa unya karon unsa man imong ipakaon. No wala man kay intimate na relationship diha sa Ginoo pagpangayo unsang pagkaon para ipakaon sa mga katawhan sa Dios. Busa mga kaigsunan, dili pwede gyud nga magpastor ka nga nanarbaho ka. Again and again, dili ma-materialize nga nangahulog na day sa buho, nangahulog na day sa pangpang ang mga karnero, ang nahitabo wala kay buhaton tungod kay wala man kasi mong panimuot sa pagkapastor. Tungod kay wala di prioridad ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi isip o sa kapastor. Now, karon sumala sa pulong sa Dios, ang balaang espiritu may magtultol sa tibok kamatuoran. And that's why ang responsibilidad sa balaang espiritu musulod sa usa ka pastor. Pagkauman, mutultol siya sa maong tibok kamatuoran. Dito ang bakba sa usa ka pastor. So busa, kung wala ka makasabot, ang nahitabo mo mga kaigsunan daghan ang ipag-ordinahan. Okay, pastor na ka. Okay, pastor na ka. Okay, pastor na ka. So ang nahitabo mga kaigsunan, ang senior pastor na ipag-ordinahan ingnon ra dayon nga okay, kaya sa pagpamastor. Ayaw sa paglakaw, panarbaho sa dihaan. Kunya anong imong koordinahan? Ganun gihatagan man imong presensya. Unang-una mga kaigsunan, kung na may bisya, reverend, nawa mo gina sa Bible ng bisya o reverend. Ngano nag-koordina man ka? Sa usa ka tao nga magpastor, kunya ikaw mismo ang nagtukmod sa iya sa pagpakasala. O ikaw, wala ka magtudlo, unsa gyud ang responsibilidad sa usa ka pastor. Kung kailangan imo nang masabtan. Kaya kung dili ka makasabot, kung ikaw na magpastor ka, ikaw mo kunay uglibak sa imong undang na lang pag ayaw na pagpastor. Unang akong di pasabot sa inyo, unsa kay kalahian sa ginisgutan kung ang pagpalibak. Na kung ikaw pastor, unayon imong glibak ang imong mga gibantayan, kunya katukod ang imong gibantayan, mura pud ang imong istoryahan. Sabi ang si sister ba niya pastor ka? Ito kabalo ka si pastor. Ito tinuod na pastor. Ya pastor, kabalo ka pastor, si sister ba? Kaya kuwan mo, ha? Ano di ay? Nautupod ka po, ibakira po. Wala mahitabo mga kaigsunan. Busa, kung dili ka makabalo sa demonology, mahitabo anak, gubak din ang ministry. So busa, kamo nga naka-undergo sa pastoral theology, makasabot mo sa responsibilidad sa usa ka pastor. Muna nga, ang mga bulungaton sa pastor. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Amen? Amen. Kung kinabuhi o kusog sa pastor, nagagitan sa pulong sa Dios. And that's why niingon ang pulong sa Ginoo na ang pulong sa Dios maoy kinabuhi nato. So busa kung wala ang pulong sa Dios nimo, wala kay kinabuhi, patay ka spiritually. Una, katundanan sa pastor mo ang hustong pagtudlo sa pulong sa Dios. Dili pwede nga ikaw usa ka pastor, manarbaho ka, unya pagkamaniman pag abot og Domingo, magtudlo day ka sa pulong sa Ginoo. Unya pagka maingon dayon ka, mauni akong nasabtan mga kaigsunan. Basa sa bersikulo. Unya maingon day ka, mauni ako ang nasabtan. No, dili pwede. Kung tinuod ka nga tinawag sa Dios, kailangan ang hustong pagtudlo sa pulong sa Dios. Ay naman, sumala sa Santiago, tubli ang silot sa usa ka magtutudlo. Amen. So busa, kung imong gi-claim, imong gi-admit na ikaw magtutudlo, ang problema diya kay wala ma-acknowledge sa Ginoo na ikaw usa ka magtutudlo. Na imo lang kay tudlo-tudlo ra ka. Muna nga mga kaigsunan, delikado kayo ang mahimong pastor, mahimong leader, pag dili husto ang imong itudlo sa mga katawhan sa Dios. Nga naman, sa panahon nga magtudlo ka, mauna ang ilahang espirituhanong pagkaon. Muna makabaton sila kadasig, kalipon. Sa panahon nga makasinati sila daghang mga pagsulay, mga problema, mga paglutos, mga pagbutang-butang sa kalibutan, kay dumtan na dito sa tibok kalibutan. Now, kung dili husto ang imong pagtudlo sa pulong sa Dios, dili ma-materialize ang ilang kinabuhi isip Kristohanon. Ano man mga kaigsunan tanaw ha, nabiyaan ninyo yung trabaho basta magpastor. Nga naman, na ay plano si God. Amen. Okay, atong ipadayon. Usa kini kalabing importanteng bahin sa pag-atiman sa panon, gipiyal sa Dios diha sa pagbantay sa usa ka pastor.
Tungod niini dakong sayop kung dili kaayo hatagan og pagtagad sa usa ka pastor kining bahina sa iyang buluhaton ta. Dakong sayop. Hala, sige daw. Mga kaigsunan, please, ibahagid ninyo ang pagpastor. This is the highest calling. Again and again, this is the highest calling. Kani imong pagkapastor, mahimo kang attorney. Mahimo kang manager. Mahimo kang panday. Mahimo kang mason. Mahimo kang pulis. Mahimo kang sundalo. Mahimo kang CCTV. Mahimo kang mayor. Mahimo kang guidance. Mahimo kang counselor. Daghan kang trabaho. O yung ingnon na kang pastor lang. Hoy! Ingnon na ka nga. Ay, pastor ka? Hoy, kapulok ni mo. Ay, nga naman nagpastor ka. Nga nindot mong pagtrabaho. Nga nang binghawa man kasi mong pagtrabaho. Na, bukang gani guro ka. Nalisuan yata kasi mong pamutok nung nagpastor ka. Mga kaigsunan, ang nagpili sa imo para mahimong pastor, hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios, kunya pagkauman balibaran nimo, tag-iya sa tibuok kalibutan, tag-iya sa kinabuhi sa tanang tao. Mo'y nagtawag nimo para atimanon ang mga tao sa Dios. Dako kayo yung pribilehiyo na mga kaigsunan, nagipiling ka sa Dios para magtudlo.